Padasad ka. Kasi kutangan lang nung kagbalik. O gusto ka nga makiistorya gina ng pikoy? Kuyog ta. Sila atong kuyogon. Baday kunag. Sila di nag-get. Mangalaw tas gawas. Ikaw man kuyogan ta ni storybya. Adto na to na iyang pikoy. Kanila. Tara, ma'am. Hoy, Nikia! Pas-pasin ka na yung hotel! Oy, dito ka daw! Ay, kuha pa ba ni? Ay, Naog sa mga baboy yan! Oy! Paminaw ba? Di sa mga Stephen! Ano siya baboy yan nakirig? So, tiyanik ka ba? Mag-aog daan ni. Kamay mo sa'yo. Awa ko. Parisian. No, di ba? Kadang na niya. Di ba naman yung mga introduce myself? Di ba na? Oh, like me. Excuse me. tawag ka day. Hi, my battle system is Barioto, Tambutsu. Go, go! Ay, my name is Mika. Ah, yeah. I am Tit. Bagdados. Tambucho. Basta di man niya. Iwad-wad yun da. Tanan the best go. Ikikiyasin ni mong lawas. Oy, ba't mo daw yun da giakak bangka? Ako tayo pang bayuta ko. Ay, pusa mo naman kung makaya good taon. Uy! Ay, kami. Unsa man, sir? Nabuang ka? Ako may pangutan-on mo. Himuon man ko ni mga mo. Kuya sir. Na may ayos di, sir? Mao ka dahil dahil mo tuyo. Nagkamang-kamang ka diri. Magpalit ka man dahil kag ice. Amo man dahil ka. Kinsay mong gipangita? Kuha mo ko, sir. Gisugo mo ko, sir. Naasuling, sir. Mao ka dahil na imong gipangita si Suling. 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 It's a miracle. Dugaya ba mo motingog? Na kay bisita oh. Samo ka ay. Kasi na sir, nanghugas ko. Unsa man musuod ka dili? Ari lang, sir. Salamat kay sir. Uy, uy. Uy, unsa? Salamat kayo. Sige. Ay, ka. Ako man Makay. Pag-show na. Ang ship na ka. Sip sa kabuang mo? Hoy. Unsa magid imong tuyo? Unsa man? Nay tuyo si Pikoy? Oo, sir. Si Pico, sir. Nag-istorya, sir. Ni Juan Suling. Di ko gusto ha nga makiistorya si Pikoy nga wala mi. Kinahanglan na kuyugo na ko usminda. Kami duha. Okay, sir. Okay, sir. Kay di ko gusto nga binuangan ang akong katabang dinhi ha. Okay, sir. Oo. Basta lang maki-istorya sila, sir. Salamat kasi ramdam ko kaglawa ko artista, sir. Sir, salamat juga kayo, sir. Bayot! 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 Sa wala nagagsayan mo. Kani hinampak ay mo nga magibayutan siguro nako. Muna mo kaglawa ko artista, sir. Gawas artista. Artista sa kabuang mo. Hoy. Asa man gid makita? Ato sa lasang, sir, sa green glass of home ba? Alas 2. Pagkaro ha? Di ko gustong binuangan ha? Why binuang, sir? Magkikita kay Pikoy na kay gimingaw na niya. Unsa man? Unsa man? Gusto na siya magpakasal?
Wa sa Iyang trabaho, sir. pakasal? Mag-istorya pa na sila, sir. Oh. O magpakasal, sir. Di. Kamong duwa luhod, sir. Yang ako magbarog. Sigay! Mula na ni Santos Siyo! sa tulugan. Ending na! Sumog ko. Kung si Dog, ang mas humuman ang sound sa ato sa'yo sa imong lawas. Obo? Ay, po, ay, naman. Bunga ka! Bukan ba? Boss. Bayo, teka! Hindi mo kong kilat! Sa'yo mo naman! Kasi ba? Lagi na lang! Lagi ko na imong batos! Humara! Ha? Imong ko na sa batos! Ito, bayo ko! Patakam lang kao! Laki ko ay! Pagsulti silod! Laki! Laki ako! Aw, laki ko! Yung sabi na yabang naman! Ayaw ba? Kanina, humuha na! Kay kang dito buhula! Yatag din ako! Aw, saan ka ba? Imo ko yun! Oh, bayo na ko! Kaya ako may kitagana na! Away, problema! Ako ay! Yahak mang ka! Bayot ginihay ka! Ano na ko niya? Huna ay pinasabi! Humuha ng sapatos! Humuhaan! Oh, kaya mo makalso na! Humuhaan lang! Humuhaan na! Sige! Dali ah! Dali ako mo! Dali ah! Na yun! Dali ah! Asik sama! Bahan mo! Kaya ka kulis! Humuha na! Humuha na! Oh! Baka ni puro lakwa ni! Humuha na! Hello? Piaway! Look at that! Huh? You know, mas gwapa po ni mo. Karang dyan niladlad. Na, wado ko mga best day. 1 million ang premyo. Ikaw ba na? Isang tangawa maghupa! Nako sa baman! Mas gwapa po ni mo. Goodbye! Humuha na! Humuha na! Linda! Linda! Oy! Linda! Usa man? Good news! Good news. Good news pa sa good news! Tarungan ang good news mo ha? Ay, siya pa, si Dikoy. Kita ni mo. Ato rasan. Tarong ha? Bugal-bugal na imo, seryoso. Unsa ending? Ending o lending? Ending lagi. Magiging si Dikoy ni mo. Ay, magkakanahan. Naon sa may ni. Ay, magiging si Dikoy. Tugso, layuan mo ako. Tanaw na yun. No! I can't believe it! Shit! Tinood ka ta siya? Muna pa sa buti mo nga ending? Nga mong buhiyo na nga mong gugma nga hanggoy raon tang namatay? God! Shit! Uy! Asya! Asya! Kanus aman? Now? Later? Yes. No. Today. Today? Oh, today. Where? Sa green grass of home. Okay. Sige. Pag... Thank you for being nice to me. Uy, kanang dakita, uy. Mamay ang mga na lipid ko sa una. Adan ta din pagpaabot. Uy, go! Ano lagi mo go? Ha? Mga mo lagi mo. Di ba magitan? Tapos pikuan ko Hindi din eh. Tingnan sa mo ni Pikoy? Si Suling. Ahakan yung Pikoy. Oy, nga nung gidaman niya ng kalibunan, oy. Sa kaibli yung tano kang buang nga ni... Dili man to dakita. Maamansan mo. Naalagay mo ka man. Maghalagi yung tao rin eh. Di naman may makita ni Pikoy, ma'am. Ano na amo today? Ha? Sipa kasi inyong toyo. Kadagang nung nagkasabot na to niya. Isa man na. Kanina. Saan ba ang si Pikoy? Ini no, blind yung taan yung gibuhat ni Pikoy ko. Oh, Brenda. Oh, naasag ka. Nasad ka? Paday ninyo diri. Nakiksabot sa mo si Pikoy? Oh, Kanigyo, Diba? giduaan na Ikaw taan man ni to ang Pikoy. naa sa tuburan? Ano ka naman eh? Oh, kanisa sila. Gipatungasan silang Pikoy. Gidalag yun diri aning kalibunan. Usa kay tuyo niya, balibang diri sa kalibunan. Unsa may naa diri sa kalibunan nga? Nganong diri man kita gisabot ni Pikoy? Murag duda na ko anida.
Basta na mo inisisyon diri, ma'am. Ay, pagtagod. Nagtabok na sa diri, nakaabot. Oh, wala ka palo. Tawagan eh. Dili pag sa kalasangan. Ang maayo ani no. Wato lang nato Pikoy ug unsay gayang katuyuan. Pero makita gyud. Okay kayo. Pero ang kuyaw lang aning bunalan tan padulan tan pikoy. Kana Hi, hello! Everyone is here! Tasyo. Asa si Pikoy? Nagtapok na yung taon. Ano man? Gipari man mong Pikoy, hasta ko, anhita mag-meeting karo ko sa itong meetingan. Kaya naman anon. Wow, wato na to, mabuto ron. Si Pikoy. Bantay ka ha. 1, 2, 3. Nagangin siya. Ayaw eh. Oras na, alas 4 na. Ako naman kayo. Oh. Sa iluwa lang ko ninyo ha. Gipa tapok-tapok tamo dire para nagdayganay lang unda ba. Magklaruhay. Mahitungod sa akong nabuhat. Kibaw ko nya nakabuhat ko og dili maayo ninyo. Pero maunang naagid ko karon ako ipaabot ang akong pasailuan diha ninyo. Naaya, bayaan. Kanimo suling. Okay na Pikoy. Wa may kita. May problema na. Nga naka-donate naman ko nimo og kwarta atong niagi itong nasunugan ka. Dawat nimo? Okay ra. way problema pikoy. Kalimti lang tong tanan. Bitaw Pikoy. Gamay ra kayo na nga butang. Anyway, sila musabot sa nimo. Sa inyong kalisod, sa inyong panginahanglan nga nakabuhat mong inana. Pero I hope nga next time mausab ang inyong mga plano sa kinabuhi, magbag-o na unta mo sa inyong mga binuang komunitasyo, ha? Sa iyo na kay simple na kay na. Dali ra na sabton kay ngano. Bisan gamay nga butang pero ang pagpasabot nato sa atong isig ka ingon mao ra nay importante. Magkasinabot ta, magkauli ang maayo natong kabubuton. Di ba? Ana lang ka simple. Salamat kayo, sir. Dili gid tinuyo o unsa man lang gani tinuod sa kalisod na mo. Wa mi lain pangita ni Tasyo. Pero dili intention gid mo, sir, nga makapasakit ni sa among isig ka tawo. Labi na nimo Toribia. Pasaylo ako kung unsa man lang gani akong unsa man kaya akong nabuhat diha nimo. Pikoy. Ayaw na nagtagda. Ayaw na nagatiman na. Sayod ko unsa ka kalisod. Pero ikaw sayod mansad ka. Ang tanan akong gihalad nimo. Ang tanan. Pero sa unta man, ni naman eh. Ano ko mahimo? Dawaton na lang nako. Usa ko sa biktima. Kaming tanan pero ako lang mensahe para nimo. Sa sunod, ayaw na gitaon. Pamiktima og mga maid o unsa pa mga babae nga para lang makapangwarta ka. Okay, Pikoy? Mao jud Pikoy. Ayaw na ana ang tira-tira mid. Pagbago na Pikoy. Kabaw ko pikoy. Ang pagpakasa tawhanon. Ang pagpasaylo balaanon. Maunay sakto. Makapasaylo ta kung kinsa man ang nakasala nato. Di ba? Mao na sa sunod Pikoy. Ay nagbuhata ha. Salamat. Salamat kayo ninyo sa pagsabot.
Huwag ilabinan mo, Karina. Gipaasa ka na ako. Pero wag tinuod. Wala man gyud ba? Pero kay tungod, nagkinahanglan mi og kwarta. Una, gibuhat na mo ni Tasyo, gipasaligan nga. Pero, di kita ako intensyon yun. Pasaylo ako, Karina, ha? Huwag ilabinanin mo. Imyat. Nalaginot pag yun ko. Nagpasip lang ko nga, ganahan ko nimo. Pero dili, monggot. Sorry. Ang akong pagtuo, Pikoy, nga maako ka. Yung sama ni Uy. Sakit niya akong dughan. Pero, saan man eh. Daghan man daay kayo mi. Ako di ko gusto din ang ako lang nimo nga. Hunungon na dyan na nimo ang imuhang pagkatiramid. Di na maayo imong gibuhat. Hay nako, daan pa jud lagi ko. Daghana jud mga bakakon sa kalibutan. Uy, di jud lalim. Pila ka buok, napasitasyo. Napailang gipang ilan nga sila si sanang naana din dapita. Di pa ari niya. Di jud lalim. Sunod, tingin na pag inana jud ha. Kay di jud lalim, awa siya Karina o nasakitan og maayo. Ako, labaw nako nga atik ra di ay. Salamat sa pagsabot, Imyat, Karina. Kilom! Sana all daghan kay kag chicks. Tanawa gud ni sila. Ati ka kang tanan, Pikoy. Grabe sa di mo eh. Magwanta man sa di mo nga makapasakit kag babae. Diri na lang ko kutob. Diri na lang ko taman. Dili na ako mugukot di mo. Ibaga kag naong. Pasaylo ako, day. No. No. Pasaylo ako ninyong tanan. Saon man, nga tao ramang ko. Kung sa kwarta nga, involved ka ron. Sultian ta lang mo tinuod. Wako'y kwarta nga nadawat. Kung doon naman lang ganay ko'y kwarta nga nadawat. Ako masagihatag ni mo. Kaya ko nga gikan to nila. Nagpaas ka nga imo tong kwarta. Oh, pero katong last ka, pangwarta ni Tasyo. Dili, to, tungod na ako. Nga ako'y nagsuko ni Tasyo. So you blame me, ha? Wa ko mag-blame. Si Tasyo! Tubaga na! Tubaga! Oh! Ako'y nagdawat sa kwarta! Ngagal mo! Wamoy way mo! Ang kwarta! Duanas kasilyas giniposito na nako! Awa? Buang-buang dahil na tawhana. Hastang mga sapi nila, kini. Hasta na ka na. Nihatag tugtog pa Adto mapunta niya. Buang na tawhana. Uy, imo na! Imo na! Unsa man to Tasyo? Pila ta akong gihatag nimo? Primero 3,000. Sunod 4,000. Nangayo pa jud kana akong 2,500. Asa man nimo gidala? Mau ng tawhana. Salbahis kay ka. Mauna to Ribya, buhatan ni Tasyo, dili na nako. Parang kwarta nga inyong gihatag. Dili na ako, pero kan Tasyo na binuhatan, dili na ako ah. Pero di ba? Kaduha man ka naduol ako. Ngay ka na kwarta. Oh, Asa man to? Ang 2,500 giriban nako. Grabe ko imuha to. palitan man yung mga unsa din na ka ng relo ay. Uy. Kwarta na nimo. Abi nimo Pikoy. Sa gugma, grabe akong gugma nimo. Ang akong kwarta nga sweldo gikan sa akong amo, inutang hantod karon wa pa ko kabayad. Imo na ding gihatag diri ni Brenda. Wa kay paangod. Siluwa lang ko ninyo. Ko kay buon na nga imuha dayto. Pero sige na lang, saon taman. Ang remaining na ni Tasyo. Ikaw Tasyo. Oh, Ang 4,000 asa? tubag. O ganan ako! Pana! Dugay ran horot! Kahadugay na itong panahon, karon pong mangita. Nangita mo, kay wala mo'y pag-asang tikoy. Animal ka, Tasyuha ka? Mangingilad kang dako animal ka? Pwede dyan ang kong inara. Ang akong dismil, halin pa to sa baboy. Kapwede ni mo sa Sambuanga. Ano naman ron? Dugay ran ginahorot! Nangita pa mo!
Ang nakapahimusa to, si Brenda. Kaya katong nangita mi tuburan. Akong gipapila-plite sa iya tatay. Na, mangita ba mo? Wala mo'y pag-asa ni Pikoy. Kamu, 1, 2, 3. Ang inyong kwarta, wala di anas mo yung kamot. Nawa! Nanginaw na ko! Katong kwarta nga previous niyong gi hatag ni Tasyo, ako'y labot kita na! Naatanan ni Tasyo! Kamu na pala ni Tasyo! Ayaw mo Yan nyo na! Magigilan na! Walang Listen! Hoy! Listen! Ayaw ninyo bunuga! Hindi na makatanungan ninyo na bunuga ng tao, ha? Brutality ninyo gibuhat! Brutality ninyo gibuhat! Hoy! Ayaw! Inaw yun sa balaon ngayon bunugot! Balik. Oh, salamat! Hello, thank you everyone for supporting Opalvin. Thank you. Salamat. Thank you sa tanan kami support sa mong YouTube channel sa Opalvin. Thank you. Okay, thank you sa Pabino. Labi na sa akong ikso sa Australia, Angela Almario. Sa Japan, na akong igagong sa Dudog si Inday. O akong ikso sa Taiwan, si Mara. Watch na nato na mga support. Thank you. Thank you for watching. Tirami. Salamat. Salamat sa pagkain. Let's support ko, Pavin. Sponsor. Thank you tayo. Hello. Ay, thank you sa sponsor ni mo. Bondot. Bakalso. Okay. Bohol. Dino Bohol. Sa grill. Sa grill. Master's Grill. Master. Salamat to ni Richard Rama sa Masters Grill, no? Sa akong igsoon sa Australia, tanan-tanan, thank you kay. Shout out ko niya sa tanang taga Hawaii, yung Alaska, labi na sa kong mga kaliwat sa barili. Shout out! Thank you so much guys no sa nagsunod sa Maong Sigilanon. Tira Men! Oh, shout out to Dido Bohol. Ni Bakalso. Si Raymond Bakalso. Raymond Bacalso no sa mga nag-sponsor. Cake Pasaporte. Cake Pasaporte. Richard Cake Rama Pasaporte. sa Masters Grill sa Richard Tambayan. Ramos, thank you so much Thank no. you. Kang bro Dido Bohol. Tangide sunod mga igala no. Tanan ni support. Thank Sa you mga minugbo na mo nga Sigilanon putol-putol. Putol. Thank you guys. We love you. Ibaba